Hi guys, so, madung adlaw na tong tanan. Gikan day kog merkado kay payit kog sudan. Palit ko kuan guys. Ano? Fried chicken, crispy king. Ani kog sudan guys. Salamat sa grasya. Ani kog sudan. Dako hiwa. Tag 50 ra magbuo. Duha ang gipalit kay ang lagi so. Jadi, dua ang gipalit guys kay para undang panihapon na ang paniod turon alas kuana. So oras na ron alas 3 ng guro. Palit pagkukuan. Palit pagkug ngani kay arang uhawa. Palit na pagkug ana ha ugma. So, Luglonis, Century, marang diningan niya naman diyang palit kaya di na ako magluto-luto kay pabril na dito palit ko cream shell kay kuan ang buhok ng lagas kahit siblayan o cup noodles kuan ra ko mag-init ko sinunan para sa iring kaya magbumugo para salamat sa grasya magkain inan sa kabe natabang dyan ang hawa pagkul mga ganiha kay nagtaginot lagi pag ko okay, dugay para bag sa kabuwan parang sidigas toyo kay wa may lain asa nagbilit ko guys kay puro ramang ko dilata kay bunta pag dilata kay kasibsibod dilata isa ka dilata kaduha kakain naman na puro man ka puro wings kanta guys ni acid ana murag do kasi man na ko kasuwag nga ni lahat dito tayo magprito pero binta na naman is katong tag 15 o tag 12 nga pag chicken kay harina rin nagdaghan kari kay daghay unod kay namdam kung alyan og liksi kay mamnilang ganahan. Lami guys, kay init pa. Dan siya na guys, katasan din ko. Manang lamon-lamon ko. Iuhaw po ko bugnaw kayo. Painumin bugnaw na rin. Lalo pag tindahan palit ang ayos na ako'y pitsil hindi ko makakuagbog na ay ako'y pitsil
agang buhok ng hugmo. Hindi ko kadyo magkatugong gabi eh. Mamingaw ako kay samot og na magkaraw-karaw. Nagila ko. Isahay namin maglagubo kay may iring. Makatug ko mga alas 10. Makamata na po ko mga alas 12. Di na ako kabaliktog. May viewers naman nakakita mo ito. Magkado ba? Itong nang-invite og birthday. Suon to. Ate Perlita, nakakita mo. Sige, jag-ingan ganina. Pagtuon na ikuno ko, kaya arong malipay ko na po sa Ate Perlita kaya di na kuno kita. Luoy ka to. Bagatan ba ka to kayo? Kung pag manikin ang piniliksi, dako ka sa kwarta gihatag dito. Nag-grocery pa dito. Manang maluoy ko. Ang ko'y mahimo kay nakatrabaho naman ko. Gawas og ako katrabaho kay maadto dito ko. Katong nadto ko balin siya amtong gihapitag sa mote og saging. Ay mamandyang ganahan. Karon kay ko pwede mo adto kay naman ko dari. Sayang litson na anta to. Kaon na gani. Dako litson lagi guys. Utsun baboy ja. Pagamang dapag uli aron daghanap po sidan mi kada po sidan daghan. Kumito. Porami. Di sa kona. Magwa to stay dito tengora. Kami na to. Di Julie. Murag diha di ay. Aba, murag wa ka. Bigas ko kurot sa kabuok lako. Mga kong napuntas. Lunis ako mang kuan nirapos mintana. Lunis pohon. Pamaawang ko itong nga nagapos gunting. Ay, salamat. Sug ko. Salamat sa grasya. Napagali dia. Yung palit pagkog. Nga ni. Sa ito, nguyong ba ni? Ang taka ni ilang mo. Basta di ko kaudon lang ni ba? Ito. Atag na siring. Di man kadaot. Para maniwala nga na mura sama ni nasud sama nilang bili mo
para magluod. Panik sa manok na may mga balibo. Nagmahay ko, tagdosi rabatid ni. Nagmatmiyaw kagiring. Ang silig guys. Pura mag-dinuguan nga hani. Masabot. Ay naman yung pasiring ng nga-nga-nga. Kuan man ni tuna adobo. Wa ba ko kaunda ni suway. Expire na ni. Hulo. Oh, abi ko 2023. 2028 di ay. Lami hot spicy aron di luod. Napakusidan ng jagat lah. Takut. Nakasamaho guru kiring. Hindi na tuwaan kay maanad. Injag. Huwag sige nga ng pangadyo. Nakuha na pa ikahatag. Ano nga na kung may kagbayan. Injag matagkan. Tulo ra ba tini kabukang gipalit nga ni. Kaya ko muudyon ko. Gilainan ko sad. Tidak ada kami dari bitaw oras ni. Kung ikaw agtoyo orang mulasa. Hello, ay put mga iring. Katabang naman ni natag na yung mga ilaga. Pangat kutan itong mga panty. Hindi, maura ni guys. Salamat ka dyan pagtanaw. Salamat sa mga grasyang dawat. Adlaw. Salamat guys. God bless.